maghatag ta og hala diha sa tong duhit ni Dios, pinaagi sa pag-awit, pagpaubos, pagdayeg ug pagsimba diha lamang kaniya. Hallelujah. Yes, Lord, we're asking your Holy Spirit, Father God, to fill us right now. Hallelujah.
buhaton nato ang atong calling or purpose na makita sa Psalm 66:4. Ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan musimba kanimo, mag-awit silang pagdayeg kanimo. Yes, church, bayawo na tatong buhi nga Dios, awitan ug simbahon natin siya. Hallelujah. Thank you, Lord.
tungod ug magpaubos lamang sa iyang buhi. Ihalad nato atong tibuok ginubuhi, isimbuhing pagsimba tungod kay iyang gugma walay sama. Simbahon nato iyang ngalan, dili lang karon kung dili hantod sa walang katapusan. In Acts chapter 4 verse 12, ang kaluwasan makaplaban lamang kaniya. Ay dinhi sa kalibutan, walay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga